The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves. You will know them by their fruits. Do men gather grapes from thorn bushes, or figs from thistles? Even so every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. Therefore by their fruits you will know them. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name? And then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you who practice lawlessness. Matthew 7:15-17, verses 20-23. They profess to know God, but in words they deny him, being abominable, disobedient, and disqualified for every good work. Titus 1:16. Beloved, do not believe every spirit, but test the spirits, whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world. By this you know the Spirit of God. Every spirit that confesses that Jesus Christ has come in the flesh is of God. And every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. And this is the spirit of the Antichrist, which you have heard was coming, and is now already in the world. 1 John 4:1-3. And when they say to you, seek those who are mediums and wizards, who whisper and mutter, should not the people seek their God? Should they seek the dead on behalf of the living? To the law and to the testimony, if they do not speak according to this word, it is because there is no light in them. Isaiah 8:19-20. Stand fast, therefore, in the liberty by which Christ has made us free, and do not be entangled again with a yoke of bondage. Galatians 5:1. Sa dili pa kita sugod sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw, let us examine ourselves. Kinahanglan atong susihon tong kaugalingon ko na babatay mga sala. Kini mahimong babag sa atong pagabuhat tong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon by using the principle of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pay kalwasan, dapit ka, awahag ka, nga imong gamiton ka ng imong free will to make the most important decision in your life, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray.
Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimuna sa tanan sa imong pagdala kanamo na usab ning napita aron kami magapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa kinabuhi ng imong pangilugwayan, kini timaylan nga ikaw napay plano sa matag usa ka namo nga niya dinhi aron sa paminaw sa imong kamatuoran. Bani kami, O Dios, pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo nga mo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat niya mong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga suki nining atong Bible study, mga higala o kaninyong mga bago pa, we are welcoming you nining atong adlaw-adlaw nga bulaton sa pagtuon sa pulong sa Dios. So kaninyong mga kaigsuonan diyan ni Kristo, welcome aron kita magapadayon. Now niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan o the study of basic doctrines, mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Okay, kagahapon atong patinaw kanimo bahin ni atong duruha ka mga kanang destino ingnon ta nga destino sa tao, ini kamatay sa tao physically or the rapture kana alang sa mga magtotoo, apan sa mga di magtotoo mamatay sa lawas lang. Now ana ay dadangatan niining duha ka klaseng mga tao, magtotoo o dili magtotoo. Ibaw na ta kung sidangatan sa mga magtotoo ang langit, okay, eternidad uban sa Dios. Ug atong atag kanimo ang description ni atong kanatong mga magtotoo nga we will enjoy eternal life in the immediate presence of the triune God. Mao katoy usa. Og there are mansions in heaven nga giandam alang sa mga magtotoo. Og ang Dios nag-andam sa wa nay kinutuban, wa di na matapos nga kalipay alang kaniadtong nagahigugma sa Dios. Unya unsa pa? There will be no more night in heaven because it's all bright forever and ever. And then we will be walking along the streets of gold, nagakila-kila dito mga bulawan, and then limitations of our body will hamper us no more. Everything that would enrich our lives will be available. Onya kanang dunay 12 ka mga ganghaan sa perlas, okay, 12 gates of pearl. Nya unsa pa? We will see God there, our Lord's face, Revelation 22:4. Wa na tay masinati nga mga kangit-ngit dito. We will never know darkness there. 1 John 1:5. We will enjoy eternal rest and peace. We will enjoy eternal health. Hangtod na ning maayong panglawas dito. Wa na mga sakit, wa na lagi mga hospital. So we will enjoy eternal wealth gyapon usap, and we will enjoy eternal life. Wa nay kasakitan dito, wa nay kaguol, wa nay mga luha, wa nay pag-antos, wa nay kamatayon. Tungod kay ang daan ng labay na. Revelation 21:4. So mo nang atong giingon ni mo wa nay mga ospital, wa nay mga doktor, wa nay mga nurses, wa nay mga pharmacy dito, wa nay clinics. No more medicines to take.
Sa pa, besides, kanunay kang batanon ka dito, kanunay. With a perfect body. Kanunay lang kang kanang ambungan, alang sa mga bay, mga matahom, wa na gani distinction sa atong sex o age, wa na. Everything is just perfect. You will have a perfect body. The same as that sa atong Ginoong Jesucristo. Nga hatagan man tag resurrection body. So, can you afford missing them? And missing it is forever. You see? Ito si Pablo, Apostol Pablo, nag-ingon siya sa Filipos 1:21, for to me, to live is Christ, and to die is gain. Profit, ganansya. So dito, wa na'y kanang pagbangutan, wa na'y paghilak, wa na'y sakit dito, wa na'y kagutom o kauhaw, wa na'y gabi gani, wa na'y adlaw o buwan dito. Sa perfect environment, perfect body in a perfect environment with perfect peace, perfect happiness, perfect life, okay, eternal life with God ba na. So, mao kato'y paghulagway na to, yan tong dadangatan sa mga magtotoo. This is the destiny, eternal home, kanato nga mga magtotoo. If you are a believer, nagpaminaw niini, mo ni ang imong dangatan. Now, wa man ta magpahambog. In fact, we are just nagpaubos lang ta, nagpapausanon kita. Pinaagi sa atong pagtuo niining mga pulong sa Dios nga iyang gipatin-aw kanato sa iyang pasalig. Kay unsa inig pasalig gani sa Dios kung naa siya saan kanang sa ara garantisado. Wa gyud na pagsipyat. God never lies. Unsa iyang isulti tinuod gyud. So mo na imo pagtuo niya na o di. You see? O mampugka pugsa kay di man mamugos ang Dios. Mao kini ang iyang pasalig kanato nga mga magtotoo. Now, ang laing destino dito spikas niadtong mga dili magtotoo kung ikaw way kaluwasan, nakadungogan sa mga balita sa kaluwasan, igo lang kang mutuo apan wa man ni mutuohi imo magisalikway. So sa may gingon sa John 3:36, he who believes in the Son has life, eternal life, but he who does not believe in the Son does not have eternal life, but the wrath of God abides on him. Wrath, kanang wrath diha mo na ang linaw sa kalayo, destino na sa mga di magtotoo adto itambog. Of course, kanang linos kalayo giandam na sa Dios nga para sa mga sakop ni Satanas, para ni Satanas ug iyang mga alalay ng iyang mga demonyo. Giandam naman na sa Dios alang kanila. Pan kadtong mo sa likway kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas, mukuyog, muuban ni Satanas o iyang mga demonyo. Tiyaw mo na. Kay kanagiingon diya nga wrath lagi na sa John 3:36, ayaw na nakalimti. Now, he is eternally condemned to spend eternity in the lake of fire, a place reserved for the devil and his angels, na nas Matthew 25:41. O nganong tuwa sila itambog. Tungod kay ilang mga ngan, wa man masuwat dito sa libro sa kinabuhi. Wa, dili man makita ang ilang nga dito. Their names are not cannot be found written in the book of life,
Revelation 13:8, Revelation 17:8. Og in fact, sa ato nang ginaingon nimo nga ang Dios anay giandam nga funeral plan alang sa dili magtotoo. Revelation 20:11-15. So mao na kung buot jud kang matin-awan pagigdugang mahitungod nining linaw sa kalayo, basahan ang Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 14. Nga diagyo lang ko ay Revelation 20:14. So didto God ang kaugmaon sa di magtotoo mao nang eternal state lake of fire. Og mao ni ang sinati sa mga di magtotoo didto nga naay hingpit nga kanang pagmahay didto hangtod. Ang iyang pagmahay hangtod na hingpit nga kagutom o kauhaw didto hangtod, na ay hingpit nga kanang kamingaw, okay, loneliness hangtod sa kangturan. Unya na ay hingpit nga kasakitan hangtod pod, na ay hingpit nga kangiob, kangitngit, kadulom hangtod sa hangtod. Now, na ay hingpit nga pagka makaluluoy o pagkaalaot, anguish and anger o pagmahay dito hangtod sa hangtod. Na ay hingpit nga way kalipay dito hangtod. Na ay hingpit nga kaguol kanang kamingaw, pagmahay dito hangtod. Na ay hingpit nga pagantos dito hangtod. Wa gani kay tuog dito. Way pagkaon, way pahuway. Magantos ka na dito hangtod sa kangturan. Nauna lang ka na. Anya kung naimong batiog mga kanang kasakit o kanang kining unsa ba to itchiness, kining kanang katul, I think that maglisod man ta muhubad ni Visayan og naay bation nimong katul dinhis kalibutan. Dito linas kalayo kining itchiness hangtod sa hangtod. Ang imong kanang pati o kakatol hangtod na puna. Unya ang nakabati ka dinhi og kanang baho, smell, bad smell, worst bad smell forever hangtod puna sa hangtod. Now mao gyud na makita nimo unsa this is indeed the most horrible sin. So diha mo na nga gikinahanglan nga imong naon nimo ni dili magtotoo. Diha mo na mo ni imong sinati didto na kundi ka mo sanong sa stimulo sa Dios, ang iyang pag-agda kanimo, pagdapit kanimo sa pagdawat sa iyang gasa, ang ang gasa sa tibuok universo, ang iyang bugtong anak mismo, may gasa na sa Dios. Si Ginoong Jesucristo mo ay the greatest gift to mankind. So igora ka mo dawat niya mo tuo kaniya. Your eternal security is assured. Apan na malagitay ka bubuton, naran imos pagpili. Unsa imong pilion? Langit ba? O kanang gihanlan sa tanan og impyerno? You have your volition na kay kapilian. Ang pagpili nimo mao karon nga gaginhawa ka pa.
Kay tingali ugma ulahin na. Well, kanatong mga magtotoo, God has already assured our eternal state in heaven, uban sa Dios. So, kini ko nga itong paglawig ni kalibutan na this will last our whole life. Basta? O kini atong kinabuhi ni kalibutan na this is full of surprises to discover na ay mga evil villains to defeat, itong mga kaaway, na ay mga contests to win, and even one or two scary places to explore. Diba? Ang matag magtutuo will travel his own journey. O an all journey will reach heaven. Ang tanang journey as far as God's plan is concerned. Now, God wants to make sure nga ikaw mo pahimulos ni ining adventure ni mong journey. No, na nga ang Diyos naghatag kanato sa iyang gahom o mga kasangkapan nga itong magamit. Imo ba nang ipahimoslan o walang nimo panumbalinga? It's a matter of choice. O sa diha nga mahuman na ning atong journey, when this journey of ours is over, now, tuwan na, naghuwat ng imong very own treasure, naghuwat na dito sa langit. O mangutana ka man, tingali. Unsa may itong buhaton dito sa langit? Kung tuwan na sa langit, unsa may itong buhaton? Well, these are what we are going to do in heaven. Receive rewards. Mudawat sa mga ganti. Gikan sa Dios. 1 Corinto 3:8, versikulo 14, Colosas 3:24, 2 Timoteo 4:7-8. Mana? Unsa pa? Sugat kita, makikita kita sa atong mga hinigugma dito. We are going to meet our loved ones. It's gonna be a grand reunion dito. Kadto ra pong mga luwas nating mga loved ones nga wa dito kay tuwa man spikas mao nay atong tanahon dinhi. So we meet loved ones, 1 Thessalonians 4:14-17. Niya mo pahimos ta, we will enjoy sa kahimayaan dito sa langit. We will enjoy the glories of heaven. Revelation 21:22. Unya, makig-uban na kita kang Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. We will be with Christ forever. John 14:3, 1 Corinthians 13:21, 2 Corinthians 5:8. Unsa pa? Mag-alagad kita, magahimaya kita sa Dios, atong himayaon siya for all eternity, hangtod sa wala na katapusan. Revelation 7:9-17 o Revelation 22 verse 3. So mo ka na nga itong pagpatinaw kanimo. Now, okay. Padayon kita sa atong paghisgot sa mga punto sa doktrina bahin ni mga basic doctrines nga ang Dios timan niya alang kini sa mga di magtotoo. Ang pulong sa Dios, okay? Ang Dios pinagi siyang mga pulong nagasiguro is assuring our salvation by faith alone in Christ alone. Pinagi lamang sa pagtuo kang Kristo lamang, not by good works. Ayaw gyud na kanaw na nga
makaadto ka sa langit pinagi sa imong mga maayong buhat dili. Apan ayaw lain nagsabot nga wata mga supak tas mga maayong binuhatan dili. Wat ang atong gipasabot nimo nga ayaw pakadak-i kanang imong mga maayong buhat nga ang grabe pa pagbuhat nimo na ng mga maayong binuhatan wa may pulong sa Dios nga mo gigamit. Kay kung wa lagi kay pulong sa Dios unsa may mo magamit? Tawhanon ra, di ba? Tawhanon, kalibutanon, mga dautan ra gyud, you see. So, ang gamit nato sa Dios mao iyang mga pulong. Kung ikaw magtotoo, apan kung dili ka pa magtotoo, ang isyu nga imong yatubang dili ng mga butanga. Ang imong yatubang nga isyu, pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. That is the first step nga imong kanang agian. Okay? Aron ikaw masuod sa plano sa Dios. Kaya wa may magasuod sa plano sa Dios kung wa siya sanong sa kanang pag-agda sa Dios. Tumo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas mo kanang pag-agda. Wa man nimo dawata. Wa man kamo sanong positively wa man. So, dili ka magasuod sa plano sa Dios. You are an unbeliever. Dili ka magtotoo. Kaya nga kita kong mga tao, kaliwat ni Adan o ni iba, napahiran kita na panunod na to ang ilang mga salang panulundon. So we are totally depraved. Meaning, iba ka kung sa ibot pasabot, yun totally depraved. Ang bot pasabot nini, we cannot do anything about our salvation. Imposible. Pinagi sa itong mga maing buhat, pinagi sa unsa pa ng mga kanang tulumanon nimo, dili. Kaya man ka matunong sa paagi sa Dios. Ang paagi protokol, na may protokol ang Dios. Mo ni nga itong ipagtunaan mo ni ang protokol, ang paagi. You see? So we cannot do anything about our salvation, dili. Why mahilangit pinagi sa iyang binuhatan? Wala. Kinahanglan imong dawaton ang binuhatan ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, namatay siya tungod sa atong mga sala. Siya ra ang bugtong manluluwas. We cannot do anything about our salvation by doing it through the energy of our flesh. We cannot. Kung balikon, we are totally helpless. Unsay buta sabot, totally helpless. Wa tay mahimo sa atong kaugalingon. Only the Lord Jesus Christ is the way, the truth, and the life. Naman na sa John 14:6. So, mao nga hinumdumi, ikaw nga dili pa magtotoo, ayaw ni kalimti nga si Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, the only Savior, the only Redeemer. Siya ang tigpa taliwala tali sa tao ug sa Dios. He is the mediator. He is the only mediator. Wa nilain. Wa nagyoy lain. Si Ginoong Jesucristo ra is the only mediator between man and God. So, iya tang ipasig-uli sa iyang gibuhat. Ug kadtong iyang gibuhat kanang ang hangyo ra gyud sa Dios nato nga atong tuuhan. Atong tuuhan pa kadtong iyang pagbuhat niya tong kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Patuuhon ta. Kay kung di ta mo tuo, that means wag ka mo tuo kang Ginoong Kristo nga siyang manluluwas. Basta? Di man nga si Ginoong Kristo sa iyang pagsakit. Okay? Kaya nabitaw na sa Philippians 2:8 sa gisulti. He humbled himself
by dying at the cross. He humbled himself. Mapaubsanon sa Ginoong Kristo. He humbled himself by dying at the cross. You see? Kadto yung gibuhat. Agi niya o sunod sa kabubuton sa iyang langit nung amahan. Kaya mo man to iyang tahas, mo man to iyang misyon sa pag-andi din sa kalibutan. Siya may voluntaryo. Mingon siya, ako'y magpakamatay sa tao aron dili siya maimpyerno. Nga mo to, ang Espiritu Santo po, mo imiingon nga ako po'y magpaklaro, magpatinaw, aron sila makasabot. You see? Grasya, tanan. All the way, grasya. Nga gipahiluna ginan sa Dios. Gihimo ginang klaro og tataw. Apan ang tao nga negatibo gyud, di gyud mo dawat. Mo naging negatibo. Di gyud siya mo dawat. Bisag na klaro ko niya. So iyan na nang tinuyuan. Mao na. So hinumdumi nga sa Ginoong Kristo, sakit siya gikan sa 9 buntag. Tiyaw mo na. Gilansang atong Ginoong Kristo didto sa cross, sugod sa 9 buntag. Nga sa ilan na gilansang didto, ay mga gipamulong na Ginoong Kristo didto. Ngayon siya mityabaw siya ngadto sa iyang Diyos nung amahan. Amingon siya, Father, forgive them for they do not know what they are doing. Pasayluat sila, kawan sila masayod silang gibuhat. Unya, sa pagka 12 gyud sa udtong tutok, our Lord Jesus Christ cried out, Father, why have you abandoned me? Nganong gibiyaan mo ako? Duha ra ba ka Dios iyang isagpit? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Nganong mang kaduha man siya mo sangpit og Dios. Diyos nga man, Diyos Espiritu Santo, nganong gibiyaan mo ako, nganong mura man, ug dili, nganong gibiyaan ko ninyo. Mo, kayo saro may Diyos. Pasabot ka. So, mo na. It was God the Father who imputed sa tanan na itong mga sala dito kang Ginoong Kristo. Iyang gidakdak ngadto kang Ginoong Kristo. It was God the Holy Spirit's omnipotence ang iyang pagkalabaw makagagahom. Amo ay nagasustenir kang Ginoong Kristo. He sustained him to finish his mission. Aron mahuman gyud niya, matuman gyud niya ang iyang tahas, iyang misyon sa dihang miingon nagyod si Ginoong Kristo. Tetelestai, Greek kanang Hebrewanon nga pulong kana nga nagpasabot og human na ang akong misyon. It is finished. Natapos na. Mao na nga ato bitatong gitunan ato hinumdum ka atong great power experiment. Atong gitunan to. Great power experiment kadtong pag-eksperimento ni Ginoong Kristo sa mga gahom nga iyang giangkon gikan sa langit ng amahan. O napruibahan gyud ni Ginoong Kristo nga misalir gyud. It clicked. It was proven gyud nga mi kanang namatud-an gyud niya. 1 Peter 3:18 sa gisulti niya, for Christ the righteous also suffered for the unrighteous. He was put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. Now, kita kung tanang mga tao,
kanang apektado na nadtong formula human si Adan o si Iba nalaglag na nalaglag naman sila. They fell sa ilang pagsupil sa pahimangno pasidaan sa Dios kanila nga dili sila pagkanon lagi na itong bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayong dautan. Tuman ba sila? Na supak man noon, supil. So sila nalaglag. Moto nga, kanang naapektahan nata sa formula nga AOS plus OSN equals spiritual death. Unsay but pasabot. AOS, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Now, ang spiritual death nagkahulugan o total separation from God. Sa ibot pasabot, kita hingpit ng nahimulag gikan sa Dios. Wala na tayo relasyon sa Dios. Human sala silang Adan o si Iba. Kay mo to ang salang ilang nabuhat mo to gitawag og salang panulundon. Kasabot ka. So mo na gaingon ang Hebrewano 12:2 nag-ingon, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, sa ato pagtuo, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Now, unsay usas mga gipamulong ni Ginoong Kristo samtang gabitay siya sa cross? Usa niya ito iyang gipamulong, giuhaw ako. I thirst. Si Ginoong Kristo mo ay mi pasan sa atong tanang mga sala. He bore all our sins. Diya mo lang tanang sa tibuok kalibutan. Dito pa siya sa hardin sa Getsemani, nagampo siya ang langit ng amahan. Makatulogit siya, may ampo nining pag-ingon niya, amahan. Kung may mo paunta, ipalabay lang ning kupagi kang kanako. Pandi man ang akong kabuton matuman, ang imuhaman. Katulo niya ampo ato. Amahan, kung mahimo ipalabay lang kining kupa gikan kanako, apan dili man ang akong kabuton matuman kun dili ang imuhaman. Let this cup pass from me, but not my will but thine be done. 3 times o to iyang kanang padayagan to sa iyang langit ng amahan. Ang pangutana, kung sa may sode itong kupa, nabawa ka kung sa isod sa kupa, ang imo ako ang tanang sala sa tibok kalibutan didto sa maong kupa. Mo itong mingon siya nga, mahimo ipalabay. Nga, dili yung tamadayon. Apan di man lagi ang iyang kabuton matuman ang iyaman sa amahan. You see? Ang kupa puno sa atong mga sala. O iyan atong pag-aimnon sa dihang nagbitay na siya dito sa cross. Nagkaklaro ka ba na? Nakasabot ka ba? So, si Ginoong Kristo, nagpasinsya siya, nagpailob siya sa iyang pagdawat sa mga pag-insulto, pagkanang sukmag kaniya, pagbunal kaniya, pagbuli kaniya, giludan pa kaniya siya, gikurunahan pa nilang mga tunok. Itiya mo nang iyag yun, the beatings and the slappings, etc. Iya itong kanang giluom. You see? He died twice. Di man Kaduha mamatay si Ginoong Kristo dito sa cross. Spiritual death o physical death.
Now, unsa may nakaluwas na to niining maong duha ka kamatayon niya, spiritual o physical? Ang spiritual. Kaya ngayong pagkamatay spiritual, that was the substitutionary spiritual death niya. Iya tang gipulihan. Siya ay mipuli sa atong dapit. Kaya kita magudon tayo ilansang dito sa cross. Siya ang mipuli sa atong dapit. He substituted us. So mo di ang nakaluwas nato ng mga magtotoo. Kung imo gituhuan si Ginoong Kristo. You see? Kadto mo ay buhat sa kaluwasan ni Ginoong Kristo. Dili itong physical. Kaya physical, kung sa may tuyo sa physical death, nga kini banhawon to be resurrected. Na mo na nga pag kanang iya nang sa buhian ng iyang espiritu ngadto sa iyang langit ng amahan, mayon siya, Father, into thy hands I commend my spirit. In manus tuas commendo spiritu meum. Latin kana. So mo kana nga dito namatay siya physically. Ang nauna kamatay niya mao iyang spiritual death. So mo to'y nakaluwas natong mga magtutuo. So ang iyang gitawag og substitutionary spiritual death at the cross was the only salvation to our real spiritual death. Mao ni only solution, the only solution to our real spiritual death. Okay? To be spiritually alive, aron ang usa ka tawo mabuhi spiritualmente, one has to be born again. No na. Yung kinahanglan ka siya matao pag-usap. Pinaagi sa unsa? Pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. So, ayaw nagalinti ka ng John 3:16. That is a very popular verse bahin sa kaluwasan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. Yang John 3:36 po nagingon, He who has the Son has life, but he who does not have the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. So, akong balikon kining mong punto nga si Ginoong Kristo namatay spiritually to bring us to God. Okay? O bitong miingon siya sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Ang cross, paminaw. Ang cross where a person is crucified at Bible times, nitong panahon na, mo to'y ilang capital punishment. Ang atong Ginoong Kristo namatay dito to bring us to God. Hinumdumi. The righteous, kinsa may righteous. Ang matarong, si Ginoong Kristo. For the unrighteous, sa mga dili matarong kitang mga katauhan. Now, sa diha nga mutuo ta, mudawat ta kang Ginoong Kristo, dadun ta niya ngadto sa Dios. Kasabot ka? When we believe in Christ, He will bring us to God. Now, get this, paminaw. John 14:6. Kung balikon sa paglitok, ako mao ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili pinaagi kanako. So, kita nimo, siya ra gyud ang dalan sa kaluwasan. No one is saved by being baptized. No one. Ang baptism, God,
Ang bautismo man sa Visayan. Kini god gitawag ni og transliteration sa original nga pulo nga baptismo. Okay? Baptismo. Now, gitransliterate na nila ngadto sa bautismo. You see? Na bautismo. Bunyag. You see? Sa Binisaya. Now, kining bautismo toon, agi ka na og pagpaila nga ikaw midawat na sa kaluwasan. That is an identification that you have already accepted salvation. Okay? Pagpakita na lang nga ikaw naluwas na, nakatuo ka na, nakadawat na ng Ginoong Jesucristo. Kana bang bautismo sa tubig? So, ituslob ka, immersion ba? So, mao na ang pagpasabot. Baptism means identification. Na-identify, na ilhan ka na kang Ginoong Jesucristo. Ato naman yung ipa, tinaw ni mo po may tungod ni kahulugan ni bautismo. Now, why is okay. Niya ay mga mini yang paagi nga sa kaluwasan ba kanang giingon nila invite Christ into your heart. Dapita kuno si Kristo diha sa inyong kasing-kasing, dili ni mao ang paagi. Not salvation, or it's not the means of salvation. Dili ka na mo ipaagi sa kaluwasan. Dili ka makadapit kang Ginoong Jesucristo diha sa imong kalag. Kaya nga naman, kining atong kalag, atong kasing-kasing, kaya sugot man invite Christ into your heart. When you say invite Christ to your heart is deceitful. Naman na sa pulong sa Diyos. Malinglahon. So, dili ka kanang ingon niya na nga invite Christ into your heart. It is believe. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salvation is grace, gracia. Unsa may sulti sa Episo 2:8-9. Popular kayo ng bersikulo ha. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na, grasya ang kaluwasan. You see, once you believe in Christ, you are saved forever. Hangtod na ka ng imong kaluwasan. Okay? Ato ni ipadayon pa. Niya pa yung mga punto nga itong pag ipatinaw ni mo. Klaro, din hilang nakita ko to, kana ayaw si Piazza, sumpay nini. Subaya lang yun kini nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Diyos. Musa magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong ipatinaw kanamo. Bahin sa kaluwasan o Diyos. Salamat sa imong tataw kayong patinaw kanamo nining imong kamatuoran, pinagi lamang sa ministry sa Diyos Espiritu Santo. Salamat. Nini among ipa himuslan nimong grasya ining pinagi sa among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa among spiritual momentum kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluwas. Amen.